Kami kaya nga skin day. Pump girl. Nangaw skin day. Ganahan mo pero skin day sa init sa panahon karon. So, skin day ko'y tambal na. Hala, kuan jud imuha jud day chocolate ug ganahan jud ka sa pandan. Ha, at sa pandan lami mga pandan. Lami ko ng Pero pandan. ako human ako sa pandan so mo sulay na ko og chocolate. Salamat. Makasobaw. Makasubaw di ay. Dili makasubaw wa jud da. Kanang Giganahan lamig kaon. nice like kaon. Oh, nay na pagasolina. So guys, salamat ka jud ninyo guys. Again, salamat Thank you, sa inyo. ate. I love you. I love you too more. Bye-bye. Kumain na lang guys. Guys, maduwa lang tanan guys, ako na pud ni Ruby Provinciana. Namalit ko na ning kuan kaning talbos nga puwa ba kani. Kay kani sa daghan sa og benefits mo ding puwa nga talbos. Diya mag kuan ko guys kay mo niyang isud-anon ron. Diya guys kay nami isda among gisabaw. Na. Para na sang ilunod. Yung dahon sa talbos. So, siguro na ito ng pagbukawan. Kamuti, sabaw isda. Ang kanin sabaw isda guys, gabi ina ni arang giinit karong buntag. Diyan gipay bobowan daning talbos sa kamuti oh. May prito, ja palit ko pakuan. So naghang mga galay guys kaya nasang tanom karon, hindi man ako pamahaw. Kay busy ka to guys kay dito ko spikas kay nay gipadapli na hag mga tanom ba kay mag-spray sila og ligno madaot ang mga tanom. Mga arang bisihan na ron. Guys, mahota. Basta kayo, ano guys, kaya hindi ka naigo spikas kay sa duko ipangalsa sa mga tanom. Kay mag-spray og siligdom dyan, mga daot ang tanom. So, lami ka guys, mga mamahaw. Pakuan din. Tamis kali sa guys, dito na sa naining agi nga truck ba para tura butang ng rate ni Nicole. Kailangan tayo nyo guys. Diyan ito guys ga sabot-sabot nami nga nakuan din yung pizza 20 so na-extend 20 city na kulukod. So okay ba ako guys kung sa iya mahang meetingan. Masupod noon guys, kaya magka-uli buko. Kaya ngaw na po sa madir. Hindi na, Nicole! Saan hindi kaunin mo? Pan ka. Sabaw isda guys, tali. Tamis na kayo na may gani oh. Lalay. Amin sa isaw sa bagoong. Binabawan ko sa suka. Ano lang magbutang sa sabaw. Malami. Lasa. Yan ta. Kaya wala ko mag-rice guys, kaya mag-rice na ko gamay mga gabi eh. Saka sandok.
Hindi naman yung kasabutan guys. Kuan. Hindi ako lumig pagkaon. Nami sa kay tamis. Mabalik di ko ano yung kalite. Tamis na guys. Ang gito ka guys, kuan pansit. Manuroy pa ko unsa og kuan. Askin din niya. Papa ko naka-bake guys, kay di pa ko mag-bake na resud kay ara pa kainit. Tangin na pud isud ang mga vlog guys kay magluto ko ka ng banana cupcake. At ipare sa atong ice cream di ba? Diya. Manuroy ko ice cream di, magdapo ko tong banana cupcake. Puhon guys kanang binakainit kay parang inita pa niya. Delikado dito sud kuy kinamakan ra man mo. Ang di man yung delikado. So init lang dito sa kanan. Yung amo gali na nawag nga ikuno palutuon dito sa sud sa gawas ra. Dito sa gawas sa open ba. Kaya ang sud man good ka ng may maka gawas nga ko ala. Mainit. Delikado guys. Sara ko delikado. Kami sa kay tamis pagka paniod to panihapon. Ito guys kay haway sa bukal dito kay balik ko ng spikas kay halag itong ipadak din tong mga kuan mga tanom kay bas dias ni agi nang spray sila dyan naapiran ng spray ang mga dahon sa tanom nga matay kay ang sulignon ba na kuan isog kay gipang kuan day guys kay pang anay bihang sawig kay ganang balaya siminto na sa gawas pero ang sud na kahoy. Mama kau tabang mama itu nah humuhit ay buhay guys ang buhay probinsya karong taud-taud guys mo lakaw ko ron kay mag na ini order og kanang ice cream di ay og kuan among ihato di papaidi ron ice cream og katong ice candy nga kuan buko pandan dago nagkado na siyang punuan guys nga kuan passion fruit mo adun lang man inay masilungan dari na da habang mag tanom-tanom ko og kuan kadi-kadi ang gisilong di siya kay na dadto na laja naman is init.
Daghan ka jud kog mga kuan dari kanang tawag dito kanang aloe vera. Halos di ba buka kang mata sa kainit guys. Di po ko pwede magluto uron og kuan niya. Naim order na hagbiko ugma guys. Luto ko biko. Wala prepare ko dari og bunot og lubi kay gatuo sa kalubi diha guys. Haman tong gipasaka is niagi kay delikado na bata bitaw dito nga mahugan ya. Bunot po kudaan ron og lubi. Kaya na ini-order. Aray, makapasok ang init. Daghan nga bunga. Guba na nga hug na laman na. Si Crystal ramay mo harvest na na ugma. Hinog na. Dagko ka nga pag-as. Diya ka nilagay ang passion fruit o paning bungag daghan. Nga na, nasdag po naman guys, murag bye-bye ba? O na, sunog ng galis init o. Ay, kainit. Nana di ayo, nana yung mga buwak o. Dito, nana daghang bunga dito. Ay, masilong sa tagay sa imo. Guys, padoon ako mag soroy. Guys, anong rin po ko sa mga miga dali mga gwapa. Nya dato na siya kayo ba niya nag-vlog. Uy, ginugo sa pagkadato god. Asa man iyo ha? Ako busy mabugo kay nag-garden mabugo. No. Na may mga nag-layout na mo. No, gikura lang gaya namo asa Wala kanya. ka na. Kada man na nahurot na namo. Moy sila kay tinabangay jud ay. Init lagi kayo Ate Ruben pag abot lagi sa kahilantan nang kayo pagkuan. Ba mo wala may prepare dito. Wala dai ma. Kami na may ianda mga seeds. Ning turok lagi yung silyo kuan kay pizza uno ba to sa ipon. Ulang kabalo ba sinaan na. Kay naghimo naman Kay og di mo ako awa man manurok ang uban. Awa daw. Kuan na sila. Nahurot na namo na amo ana ning nalikop og mga pokot. Nahurot na mo butag pokot na. Wow, na sila mga unsa nang gipang butang sa ubos. Kanang Unsa may inyong galon? putol ka tong inana. Ito nga. O katong dako nga kaang gani nga plastic. Kanang humok ba kanang plastic Katong itom. Oh kana. Mo na. Yahayan nila on. Ay, Ha? 24. 24 na bayatan niya. Sa mo tatakalubuan ni. Ay, isa. Monday na pre, salamat. Salamat sa namalit sa akong ice skin dito ay. Ala, nahurot na? Ulot na. Nakuwangan pa siya ay. Salamat. Dos balay. Ala, naidagom sa babaw. May tag-uulan no. Ay, tamo yan. Uli dito. Uli. Nuroy pa ko. Palit ka ga. O sa may flavor, buko or say mo, buko or kuan? Buko. Puro nilami. Lamian na sila buko. Ambot kay daghan man request og buko. Ano sa manig usa? Chocolate. Ilaway ko ng chocolate kay balik-balik ko. Manong gugag gasoy-soy gis. Sa pandan ni mo dai. Unsa nang Milo? Milo na. Dili. Akong Nagpila. tag-10. Sila na po sa dito. 30. Salamat, my dear. Kuan. Chocolate? Vlogger mo din sa atin. Hi day ko diya sa mga taga-Petron dari. Gishare ba na ko imong Zumba? Hala, ikaw di mo ko makakita gisin share good. Hala, Kami kaya nga skin day. Pump girl. Nangaw skin. Ganahan mo Lagi para dyan. skin day sa init sa panahon karon. So, skin day ko'y tambal na. hala, kuan jud imo jud day chocolate ug ganahan jud ka sa pandan. Ha, at sa pandan lang may mga pandan. Nami ko ng Pero pandan. ako, human ako sa pandan, so sulay na ko ng chocolate. Salamat. Makasobaw. Makasubaw di ay. Dili makasubaw wa jud kanang Giganahan na may kaon. nice like kaon. Oh, nay na pagasolina. So guys, salamat ka jud ninyo guys. Again, salamat sa Thank you, inyo. ate. I love you. I love you too more. Bye-bye. Kumain na lang guys. Ano yung skin dito eh? Uy, tilawil. Dili ra jud lami tan-awon.
Una mas balay, pa-deliver ka, pwede ra. Sak na ko nimo. Mo deliver galimig. Itong dalok bata. Di mo deliver galimig kag kuay. Tungang gabi. Salamat. Chocolate og buko pandan. Kaya palit sila ron. Sorry kayo, wala nang kukuwanta. Sige, ablihi. Salamat. Salamat po. Duha jud. Salamat. Salamat. Thank you. Guys, na hurot nagahang skin di guys. Mo kuha na pud ko kay mo balik na pud ko kuan. Ayan ay ginit kaso guys. Guys, ha? Musa? Papel na akong gibutang. Na akong gitangtang kay di ting. Kay tara pulbis kuan na, kauna na pud ni oh. Uy, init lagi dante, di lagi mo kuyog. Kauna-una ni siya oh. Daplin, daplin. Oh, Unsa na nga flavor ate? chocolate, Yang man ka ni. buko pandan. Kasi gamit ka maning chocolate. Chu kana. Wala may buko. Naaman ka na ang God, gilit ko. Chocolate agad rin. kana. Buko pandan. Buko pandan. Amin ako, buko nga puti. Dili ka na buko pandan siya. Hi there, salamat. Sorry. Day. Day sale. Nanay mo ice cream din day. Sige mo katong chocolate or night chocolate. Kana rin mo hang green. My dear, lo, priyo dito na dimple oy. Kamot na buhi. Salamat, salamat. Mga kapalit og bugas. Oh, Ginoo ko. Salamat, day. Doon na pag-uli guys, kanang kaduhang balik na lang ni siya. Pero og naay klase guys, di ko maninda. O, di ko manuroy. Diyan kay na may daghang mo pa-deliver. Ay nagpa-deliver og 30 ka buok dyan ay ning nagmotor nga ni palit. Didilia! Oh, nay mang libre dari og kuan, ay skindi. Ay. Kung may love man day ni.
Ah, daghana nila oh. Nice lagi kayo mo garden. Hoy! Hi, vlog! Oh, hi vlog. Hi. Oh, umiga man ni oh. Mani akong suki maning bayhanan ni oh. Okay, pandan. Buko na say buko jud siya. Buko pandan. jud siya? Oh. Ako, doon ka na kumukupo. Nawi ang skin di. Ayun oh. Gahin ng Kumukupo, pastil ako ng Uy, lami ng gahi uy. So, may mo jud ng gahi. Mga tikulang, mangkod mo. Ano nila, Dong? Ano, Dong? Ako, ganun mo gahi. Gahi. Lami mo jud ng gahi. Gahi kaya ito, kumukupo pa. Mapay din ipagtangtang sa kuwan. Sa rep. Dapat, kasi Kagay sponsor oh. So ganahan po mo guys, mukhaon dire sa ano. Kanang ala di pa yusa. Ay, dali ka na iparis nga niluyang. Pila na? Tag 10. Nay mo libre man to ay mong amiga. Niluyang na saga. asa ka? La, hi sikse. Tara. Asa ni atag? Barangay na yung taglay? Yes, ang tuha. Lamig jud na say. Ikaw rin, hatag ni... Nagpila man eh. Sana ba yung mag-sorry ito na? Ice candy. Say flavor mo ma. You my love. Thank you, my love. My love na ko na. You, my love. Ako my love na. Ano, kisay galab. Uy, si Aileen, nakain ko. Uli na ka. Thank you so much. Thank you so much. Love you, my dear. Ako na siyang suki. Salamat. Ato na ko. Salamat. Ay, salamat ka nang gakib-kib og buko pandan. Kapit na po mahurot guys. Kuha na ni siya. Ikatulong balik na ha. Yan, mahilig matigas na ice candy. Oh, sarap naman ang nag-module dyan. May kasama pang ano. May kasama pang popcorn. Sino nagluluto niyan? Bibi, sino nagluluto niyan, Bibi? Ay, iba yun. Papa? Oh, galing naman ni Papa. Yung mga nag-module dito, guys, oh. May libre pa. May libre pa silang ano, oh. Popcorn. Matigas na ice candy. Chocolate. Sige ka ka. Pag inyong pamalit sa kuhang hi sa mo sa kong vlog. Salamat. Gihurot jud ninyo akong ice candy. Salamat. Bye. Bye. Lakit. Salamat bitaw. Salamat.